Bay, makatilaw na kitang tao niya. Magamit gini akong bagong tuli, bay. Makaprobi pagkaayo ni. Di ka matangtang kubal. Wala na ni Kubal, bay. Kaya ako ni tantangan dance ko kan. Kaya gusto na ko makatilaw na gini ron, bay. Ako, may bahala ko pa ni mapikas. Ako sa ili. Ako ni gipatuloy ito naging buwan. Karon, Kanan duha kagagmay, bay. Tagsaan na. tagsa ta na. Wa na ilabot ang duha. Kaya mga ngilingi kina sila. Di tan kung sugot na maapila sila. Kuwaning daot-daot usabay. Ako ang gamay-gamay nga puti lamin na. Kami ang mupili nyo. Nara ba rin tato-tato ni animal mo magi. Upahan ko si kuning gibo kami. Nya, bay. Unsa may plan? Ato na yung romansahon. Ako din yung mag-tiktok. Ikaw mag-tiktok ka. Ako mag-tiktok dito eh. Kaya ako di po mag-tiktok. Uy, ang ngayon man mo kay mga slim. Pilit ko eh. Kok doon parang tag-iro dito sa tiktok. Nya, ay kung ina kami ang ngayon me. Dahil kayo muyog. Filtera naman ang kanang gamitan na. Ay, lihok. Di ni tulis, rip ni. Rep. Red ni sir? Tagpili! Ano sir? Lagpili! Kini kutsilyo nga mo'y mo sampung siyong ihi. O kini akong buhi mo'y mo. Sa to. Buhi sir ay buhi. Nabali. Buhi sir ang buhi. Ay, kailan ko ako. Ang buhi sir, ang buhi amo. Ako ang buhi. Sir, kami unahon kami guys. Ha? Uy, bay, kiri ako bay, bisik. Madahan nimo bay. Mangangilingig biya na. Isa. Idire exempted. Oy, kami na una mo ha. Exempted na mong duha. Wa mo Exempted. Exempted me? Kiri ang ako ah. Ako rin bay. Oh, kari ko bay. Kanay mo ha. Wala, sir. Tana. Sir, kung saan na malanda ini, magtanaw na migrepon sila. Ano sa kami? Saan mo sabi bangag, sir? Dili na po hindi in town. Kaya ka. Eh kung ano may usara kay bago pa mo Bay, natuli. ako bay, di na ba kumukha ako ng ngilingi? Di na may mo, sir. Ay, upat biya mi, sir. Duha rin repon ninyo. Laina, rin na paginaw, sir. Ipakapin Duha-duha na na bay. lang. Ay, kari dyan nakuha bay. Kung sabihin taong ka, ay kumula ka kay naay kameraman na sa tubangan no. Mori mo ha. Di mi ana, sir, ay. Di mi ana, sir. Kamu man ng rep. Duha ta dito. Bay, Di lagi na mo, hindi lagi bay. Di ko musugot yun. Eh, kuha ko sa. Sorry, sir. Ay, kayo. Oy, magkakala mo na. Kami duha. Okay, duha. Ikaw ako lagi. Sige, ay, dili. Imuhala na bay kay hindi magabay. Dalahan man dahil sinabay. Balik ko lang kasunod na ikaw sa ba. May kayo po kayo. Ano? Duha. Mga dalawan. Wala to. Napay mang rep diha paduula. Oh, maugit kay. Andam kayo ay. Kita pay hagiton.